Dahil kaling client ako karon day no, kay di ni mabasta-basta. Kay lagi fresh from Cebu City man gud ni ang akong client karon. So before pa siya nakanhi diri sa Iligan City day no, is nagpabook na ni siya daan sa Piling Guapa day. Wow, grabe day, gikilig lang jud ko ani mga panahon na day no. Kay lagi ba ako jud ang gipili ni ma'am nga sa ako siya magpariban. Mo na natingala iyang papa day nganong sa ako jud siya magpariban nga pwede ra man siya sa Cebu lang magpariban. Kay lagi daw daghan daw kuno kay mga parlor sa Cebu day nga mga nindot ba. Pero kay dili man siya gusto sa Cebu magpariban day mo nang nilupad siya padulong og Iligan City. O di ba day inaana nakalupit ang Piling Guapa, oy please la. Og sa wala day kabalo day no, kani day akong client karon day no is grabe VIP ni. Mo na para di ko maulawan na ning akong client karon day no, kaya sa panglayuan ni ma'am. Mo nang ihatag yun ako tanang best na kuan niya karon. Kay para bitaw no dili ka may si ma'am no nga ako ang iyang gipili. Anyway, gipaputlan na ni ma'am ang iyang buhok no, kay lagi taas na daw kuno kaayo. Kay dili na sad po daw siya ganahan og taas nga buhok, kay igang daw kuno kaayo. Og ang nakanindot bitaw ani akong client karon day no, kay grabe niya kabuutan day ba. Basin bitaw kabalo ka day no nga na siya kaya siyang kinabuhi. Pero maayo ka siya mo approach og tawo. Mao na basta gali inani ang kinaiya sa tawo no is deserve yun na siya i-bless sa Ginoo. Kay buutan man lagi kayo ang akong client karon day no, mo nang wala ra nagasgas ang ako ang pagkapiling guwapa ning adlaw, oy please lang. Kay lagi ba wala ko ka feel day nga ma-pressure day ko aning adlaw. Pero hapit yun ako na pressure ani day no, sa yunan biya po ka day no nga taga Cebu ang ako ang iriban ani. Mo na day tarong-tarungon yun ako ang pagkatao aning adlaw ba. Bitaw oy kani day ako ang pagkariban karon day no, kay riban day ni siya day with color. Mo na dugay-dugay jud ko mahuman day no pag inani nagali ang ipatrabaho sa ako ang client. Kay pag human mag-color nako sa box akong client ani day no is ako pa rin ibutok sa ilang buhok. Kay para shiny ug bagsak kay sa tanan ang buhok pagkahuman ba. Mo na pag ako magud ang mga riban day no day is dugay-dugay jud mahuman. Kay gusto magud ako day no day kay sure ang pagkatrabaho ba please lang. Mo na pag magpariban gali mo sa Piling Guapa day no, andam jud mo mulingkod. Ug andam sad mo day mohatag og oras ba. Anyway day no, balik dito sa akong client. Kani bitaw akong client tay no is wala ko nagdahom day no nga ako ayang pilion ba. O kana bitong dako kay siya salig sa kuha. Ay grabe day oy makatouch kay sa kuang heart. Kay wala ko nagdahom day ba day nga daday taw nga mosalig sa kuha. Kay kabalo biya mo sa kuha day no day nga Piling Guapa ra ko. Pero dili ko professional nga hairdresser. Pero kay love man ako ug happy man ko sa akong trabaho day no day mo nang matrabaho jud pud nako siya og taro. Og diha ra sa ko napitan no nga proud kay ko sa akong kagalingon ba, ay please lang. Anyway, shout out ay ko no sa tanang taga Cebu. Kay kabalo ba mo day last year day ang Cebu ang pinakadaghan akong followers og viewers. Kay lagi diha ko pinaka nag-una nag-viral sa Cebu. Kay last year man gud adto kog Cebu ba. Og first time pasad to ni tama ko sa ilang lugar. Mo na wala ka obra ang ako ang pagkapiling guwapa didto oy. Kay lagi day na inorante ba ko sa ilang lugar sa kanindot. Muna akong gi-vlog ug akong gi-share day ang akong kaagi dito sa Cebu ba. Ug ato po mga panahon na day dito po ko pinakanabash sa Cebu ato. Kay lagi day ni ana magguko day no day nga mahal kay sa tanan ang mga taxi sa Cebu. Pero tinuod sad biya to day no day nga dako kay pangayo ang taxi driver sa amoa ba. Kay kulon to simala day ba ang gipangayo manggod sa driver sa taxi sa Cebu namo. 7,000 kapin. Muna dito ko nabash lag maayo day no. Tungod sa taxi day nabash ko ato mga panahon na sa taga Cebu, ay please lang. Anyway day sa kadaghan ako giyaw-yaw day no day wala na ko kaingon sa inyo ha day nga mao day na ang before ug after sa buhok sa ko ang client. Og before day ko mag-end day no, gusto lang nako i-shout out si ma'am. Og shout out ay nimo diha ma'am no. Salamat sa imong kaayo og sa imong pagsalig sa Piling Guapa oy. Og buntag pa day ko nagsugod sa buhok sa akong client ani day no, pero nauli ko og gabi na. So inana mo trabaho ang Piling Guapa day oy, wa nagdali ba. Anyway, mo ra dito ko i-share sa inyo no og dire na day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching. Manambay maay.